Anaa sa 35 ka mga bagong kaso sa leprosy o ketong ang natala sa Southern Philippines Medical Center sa miaging tuig. Atong saro ng detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sa ragi kampanya karon sa health authorities ang pag-undan sa stigma sa leprosy o ketong sanglit curable kini o duna kini kaayuhan. Sa tuig 2025, dunay 35 ka mga bag-ong na-diagnose nga kaso sa leprosy o ketong ang natala sa Department of Dermatology sa Southern Philippines Medical Center. Sa maong ihap, anaa sa usa o duha ang nakakumpleto na sa treatment. 8 anyos ang pinakabata o 60 anyos ang pinakatigulang nga na-diagnose sa maong sakit. Gikan ang mga pasyente sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao, sama sa Davao City, Davao del Sur, Cotabato, Kidapawan, Panabo ug Surigao. Kasi hindi natin sila kailangan i-admit or i-isolate. No? Yun nga, hindi siya ganun ka makahawa. Tapos once started ang treatment, hindi na din siya makahawa. So what we do in SPMC is we just do monthly follow-up for these patients. Ang leprosy kay usa ka infectious disease gikan sa kagaw nga Mycobacterium leprae. Dili kini genetic o mamana. Luyo nga infectious ang kagaw. Sumala sa World Health Organization, dili kini makatakod pinaagi sa casual contact sama sa paglamano, paggakos ug pag-share og pagkaon sa pasyente nga dunay leprosy. Makatakod lamang kini pinaagi sa droplets gikan sa ilong ug baba, gikan sa untreated nga kaso sa leprosy, apan kinahanglan nga dugay ang close contact o exposure una matakdan. Lisod matud pa ang contact tracing, sangli taas ang incubation period sa leprosy, diin 5 hangtod na 10 pa ka tuig mogawas ang mga sintomas, sama sa puti o pula nga patsa sa panit nga nagapamanhid gikan sa exposure sa positibong pasyente. Sa pag-obserba sa World Leprosy Day, hagit gihapon alang sa mga eksperto nga mawala na ang stigma sanglit sa mga milabayng panahon gina-isolate ang mga positibo sa leprosy. So we want to educate the public na curable siya. Ibig sabihin ng curable, may treatment available. We have the multi-drug therapy which is provided to us by the World Health Organization for free. Dunay diagnostic test ang SPMC para makumpirma kung duna ba'y leprosy ang pasyente. Magdepende ang gidugayon sa treatment sa severity sa sakit. In SPMC, we allot them so that the patient could complete their medications up to 6 to 12 months. Sara dugang sa health experts ang mga tao, dunay 95% ka immunity kontra sa leprosy. Busa dili nga nakadali pud no nga matakdan sanglit kinahanglan og prolonged exposure ngadto sa kining pasyente sa leprosy. Apag kun dunay mga mamatikdan nga mga sintomas, gilayon kining i-report, ikonsulta ngadto sa mga doktor. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.